Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang tugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, niya nata sa ikasiyam ng Domingo sulod sa tuig, ordinary time. Padayon lang magampo alang sa kalinaw sa ibang kalibutan, kasulbaran ining pandemic na COVID-19. O ato sa ituloy na sa Ginoo ang tanang mga pamisa na ihatod karon nga ikanato. Aron maandam ta sa pagsaulog ining misa, ako hinungman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw naging padala aron pag-ayo sa mga hinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ikaw kami anhi aron pagtawag sa mga masasala, Kristo kaluoy kami. Ikaw na nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpamamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Kaluyan na kita sa Dios na makagagahon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadto na kita niya nagtos kinabuhi dayon. Maghampo kita. O Amahan, ang imong tugma, dili kayo mapakyas. Patalinghugi ang among pamamuyo, luwasa kami sa katalagman, o hatagi kami sa tanan na among ikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ikan sa ikalawang sulat ni San Pedro. Samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios, kung ata ninyo ang utok sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit masilako ug makuko ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan, mga tunaw tungkol sa kainit. Kapag nagpaabot kita sa isahay sa Diyos, na makuha ang bagong kalangitan ug ang bagong yuta, diin maghari ang katawag. Usa, mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlaw, paningkamot kamo pakayo nga mahimo pagpuputri kung dili masaway sa Diyos. Ug may pakigdait kaniya. Kung isipan ang pagpaigog sa atong Ginoo nga usa ka pakigayunan na iyang ihatag kaninyo aron maluwas kamo. Ingon ni ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo, nagsulat kaninyo, ginamit ang bahala na gihatag sa Dios kaninyo. Apan kamo mga igsoon, nasayon na ninyo. Usa, pagmatmon kamo, aron dili kamo madaldal sa mga sayon sa mga malapasod sa lalaki, o mahulog, ikan sa inyong tigpon nga baruganan. Hinunua, padayon kamo sa pagtubo diha sa grasya o kahibalo sa atong Ginoo, o manluluwas nga si Jesucristo. Iya ang panagtubo hangtod sa katuran. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampayan. Sa manapay binukso ang kabukiran, ug ang yuta, ug ang kalibutan wala pa anak. Sugad sa kanturan, hangtod sa kanturan, ikaw mauna ang Diyos. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampayan. Ipabalik mo ang tao ngadto sa abot, nagaingon ka. Balik o mga anak sa mga tao, kaya usang kalikod ako diha sa inyong atuban.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa ika sa Santos ni Evangelio sumalat ni Marcos. May pipila ka mga Pariseo o pangasakop sa pundok ni Herodes na ipadala adto kang Jesus aron pagbitik kaniya pinaagi mga pangutana. Biduol sila kaniya o biingon, magtutudlo nasayod kami na ikaw musulti gayud sa tinuod o dili ka mahasol sa ginauna sa mga tao kay dili ka man magsapayan sa kahintang sa tao. Nagtudlo ka sa matuod, mahitungod sa pagbuok sa Dios alang sa tao. Busa sulti kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo paglaang kaniya, busa nangutana siya. Nganong nanimuha man kamo sa pagbitik kanako? Dali ako sa lapi kay akong tanawon. Busa kidat-an siya nila o sa lapi o nangutana si Jesus kanila. Kinsa man kining naon o ngalan nga gipulit dinhi, bitubag sila. Sa emperador, niingon si Jesus, kung mao ka na, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador o ngadto sa Dios ang iya sa Dios. O nahigulong sila pag-ayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaigsuon, si San Pedro sa unang pagbasa, iyang gisulti na iya sa kinakakunan gikan ni Jesus nga maabot kini panahon nga matunaw ang langit o ang yuta. Matunaw ang tapos. So kita karon sige tagutang-utang aning mas, social distancing, naningkamutan ni kita mamatay. Pero matunaw ra kita tanan. Mamamatay ra kita. Saman, mudawat mo, mutuo mo sa gitudlo ni San Pedro o dili. Oo. Mamamatay ra kita. Hasta na diyan langit kada mabituon, kinihiyuta, kahoy kada mga building ano ibang tukod. Matunaw ra kita siya. Bitawag na siya katapusan sa panahon. Kasi San Pedro niingon pamandang unya pag-expect mo, ang nag-expect ka ng sa Bisaya lang. Mag-expect ka ba? Maguna-una na ka, imuna-muna handaan, imuna-una ka, matunaw ra dito, mamatay ra dito. Niya, mangandam ta, niya ang maong kuwan. Matod pa ni San Pedro, siguro ka gito na putli mo, inikatubang ninyos Ginoo. So, iya sa siguro na di kahumatay na ito din muatubang pa sa tanito, di sa ito pakita niya dili kita mamatay, ang mamatay ra isa ba? Kinilang kalibutan nga ito sa lawas ang tingali, nalulot sa ni pero ang kita mismo ang atong kalan, atong nagtitawag atong kalan mupadayon na muatubang niya kung putli ang atong kalan asal na pa doon at todas kinarihan sa langit. Amo na i-encourage ni San Pedro. Niya karon ka mo, kumusta mo? Putli mo o ugaw? Sige tag putli sa ugaw mo. So ninyo, yatak pa mga nanang disinfectant niya ang kamot, utangan pa nila ng sirit na natapuod. Irahan pa yung amtang. Iputli kita, paligso ninyo rin Why peligros takot? Pero
Musta man ato kasing-kasing, putli. Di na raw ito madagapol. Di ka naman ako ang imong pagsikusmod sa imong naon. Hindi ko lang imong balay, kusmod ka naon, di ka naman ako. Kaya imong pagkalibakiro, di ka naman ako. Di na raw na madagapol, bisag kalurin pa. Di ka naman ako siya. Kaya imong pagkakusog malikas, di ka naman ako. Posible. Muna, kinahanglan kay tao, buhi na aksyon. Nakaroon, kung sa may mga prinsipyo o mga buhatunon, aron ta mahimong putlik at tubangan sa Ginoo. Ang atong tubag sa Salmo, naghatag na ito usa ka giya. Usa ka itong tubag? Sa tanang panahon, Ginoo, ikaw ako nalagpanan. Kanabang makamaot na tagundamot sa Ginoo sa tanang panahon. Dili tagundamot sa mga tao sa kalibutan. Pagmintan ikaw, asawa, sigihan ka kulata sa imong bana o ipasakitan ka emosyonali kay sige siya pamadlong, sugarol, disyoso, mamabay, pagkiro. Asa man ka mula mo? Ato si imong mama o papa, atos pulis, atos barangay, o atos Ginoo. Tutok mo mga ito. Atos Ginoo. Kung ako pari, wala na ko'y kulikta, daghang may beranan, naro'y kitama ni nagkagamba din, beranan na balitanan. Kaya ganilupit na ini, tinaaktan mas kupit, iwan na ni nulunitanin, asal ka kita dari sobra naman yung mga 3 million na itong mayroon. Asal ako na mo, anak ko na mo pinyo, mag-isod ko yung buhos kulikta. Ato ko sa Ginoo, Lord, di kayo mag-iigo nila, kasi yung masarap yung pagpadaan, yung mayroon, mag-ibig niya, maikog, mataan, kasi yung trabaho, din mo, naman yung mabayari, naapunta mas tubig, niya kato nga nisaan na mulunin ka mo, mulunin ko makato. So ikaw na lang yung mag-iigo, Lord. Di ba? Damo. Nakaroon kung damo, tas Ginoo, so yan isulti na to. Di asa na sa Ebanghelyo, ang basic na teaching ni Jesus. Ningon siya, ihatag ni Caesar, ang iya ni Caesar, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Imagine niya, nindot kayo nga tudlo, ihatag ni Caesar, ang iya ni Caesar, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Nakaroon, atong suwaya din apply ka ng mga prinsipyo. Imong bana, nanapit, ulit, kulatahon ka. Kung saan pag-apply aning ihatag ni Caesar, ang iya ni Caesar, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Di ba ako mo-apply? Ato, asa ko yung mga kaya hindi na ito magkapit. Ito sa, ikaw ay kapuslanan na ng pinsina. Wala niya mag-involve o kwarta na isoon. Although kwarta ang iparanin, pero ang involve ani ang pagputlik sa kaugalingon. Pasako ni Kristo. Unsa may iya sa kalibutan. Kami si Caesar, iya ni sa kalibutan. Tawagan kalibutan Caesar. Ang pamulo sa kalibutan. Ang authority, ang gobyerno sa kalibutan. Kaya ang Diyos, mo sa niyang gobyerno dito sa espirituhanong na kinabuhi. So, ang kalibutan ng kinabuhi o ang espirituhanong kinabuhi. Laylay na sila o gobyerno. Laylay o leader. Nakaroon, kulata kasi mong bana. Kung sa may yung pagos, ang palas kalibutan o ang pintos Ginoo. Ang sa kalibutan, ang imong lawas, kalibutan na. Upang imunaw, luloy mong ipon, manuhod na siya. Kalibutan na, kaya manuhod ka na sa kalibutan. Ihatag lang. Ihatag lang. O bilang di ka masukol si mong bana, di lang di ka masukol niya, muhila lang ka, magpakulata lang ka. Ang imong kalang, kung sa may nahita ko, nakasawa. Wala. Di sa ito, maputli. O imo na siya nahatag na ito sa
Ginoo. Kaya ang kaputli man mo'y dawaton sa Ginoo. Di man siya mudawat o katumugaw. Katulong na isa lang ba? So, yung kasukunin mo sa iyong bana, kung bawas ka, di nakasara ka, awal na, ihatag na ni mo ni Satanas ang imong kalag. Ang bawang sabi. Sige, apa yung ito Kristo? Tanawas Kristo, ikulatan mayo. Ingon siya, ako ang gitaon ng akong naon. Ako naglaron sa akong bumot, kato nagtamparos na ako, kato kasi latigo na ako. Ako ang gitaon ng akong naon, ng akong buko-buko. Huwag yun siya mo reklamo. Naman, ang iyang lawas, ibawan siya na mamatay yun. So, ipapatay lang na. Kaya mamatay ang bilang, iyagas kalibutan. Pero ang iyang kalag, iyan yung kilabanan na di yun mapiksan bisa kamay na buling putli yun. Oo na, nalansan sa cross, pero nabanhaw sa siya. Mao na yung meaning na. Nagkaroon na rin sa kwarta na inangutang nimo, di yun mo bayad. Kaya taray. Kung saan mo pag-applyan na, kanang kwarta, kung saan na, iyas kalibutan o iyas Ginoo? Iyas kalibutan. Ihatag lang, ay nagpanila. Kung di yun mo bayad, ihatag. O yan, katong imong konsensya, ang imong kalag, o maglapot ka ng wag bayad sa utang, kung sa may tabo sa imong kalag, putli o hugaw. Hugaw na. Awag na. At tulad na siya, awag na ni mong ihatag sa Ginoo. Kung nasagot. Sige, alas bayad sa buhis. O sa laban is issues, ibig-sibigin, no? Sige, lang balik-balik. Karena ano, nakakakita yung mga tax division, evaders, ang kami lang pumapati, wala kami bayad sa taxes. Sige, kung saan man kwarta yung ibayad sa pulis? Sa kalibutan o sa Ginoo? Sa kalibutan. Ihatag. Pila itong judicious pulis, ihatag. O yan, kung hindi ka mo bayad, mangita ka pa, hindi ka mabayad. Kung saan na siya? Pamakap. Minaro. Asa mo na mo epekto? Aris imong kalag. Aris imong kinamuhin espirituhanon. Kaya namakap mo ka. Salat naman na. Kung sa may nita mo sa imong kalag karon, ato na ni mong ihatag sa yawa. Naunta, kasabutan niya. Yan kung ang imong anak si Away, si Pabando ni mo. Kung imo na kita siya dawaton, sa manita mo sa imong kalag, putli o hugaw? Putli. So, imo ihatag sa Ginoo. Yan imo anak, sige magpapadlong. Di magiging mo tuman sa mayong suko ni mo, sulti. Ayaw niya ihatag ang iyang kalag. Tuwa siya ba? Nakaroon, imo siya siya igugma, pamasin na makita siya sa inyong gugma, kunya mubawas sa igugma ni mo. Inibawas na niya igugma ni mo after mga 20 years. Sabi nito po, nahatag na niya balik ng Diyos Ginoo ang iyang kalag. Mauna, magtinabamay ka, sama niya itong isa karon, usan di ka pagpaningkawot, na kung nakasarap tagahapon, nakasarap tagabi, karon mong tagadlawa, karon na nakasimba ta, magsugod ta o biyak sa salat. Na naman, aron dili na itong mahatag nagto sa yawa, ang para tas Ginoo, na mao ang putli na kalag, ang putli na kasing-kasing. Ikagasakitan na po pa din. Upa ka na siya mausap. Sige lang, ang nasakitan, ang imo raw ng kalibutan na lawas. Ihatag lang na. Ihatag lang. Ipakulis-kulis lang na. Pero paningkamot, ang imong kalag, dili unta mapiksan sa ugaw. Maglimpyo na ta. Yan mo na, kung saan ka paglimpyo, mudan mo pagkita sa grasya sa Ginoo. Uban sa ato mahal na dirhin o sa mga santos. Pag-ampok sa katawan, mamagsuon ang Ginoo kanunay naghatag kanato sa grasya, kaayuhan sa lawas o sa kalag. Busa, masaligod kita mo damok kaniya sa pag-ingon, Ginoo patalimbugi kami.
Ginoo, panalingkugi kami. Alang sa mga nangulong sa atong nasod, nga maantigyo sila sa pagpaambil o pag-apod-apod sa mga ikinahanglan sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalingkugi kami. Alang sa mga masakiton ug nag-antos, aron matagan sila sa Dios ug kaisog ug kusog, sa pag-ambil sa mga pag-antos ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalingkugi kami. Alang sa mga kapatanunan, na mapakatun sila o kadasig sa pagpangalaga sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalingkugi kami. Alang sa sulubuan sa Dios, yung pinagpamumot Kristo, na mabayo na sa kaluganan sa atang, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalingkugi kami. Alang sa mga namatay, na maingat na sila sa mga santos dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalingkugi kami. O Ginoo, sa among paghalad, diining mga kasa, dawat na kini nga among pangaliya kanimo, ihatag ang among mga panginahanglan alang pagputi sa among lawas ug kalag, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampod kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawat tumuntag sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Tumalungan sa Ginoo at sugikan sa inyong mga kamot, alam sa pagday at imayan sa iyang ngalan, alam sa pagkakasasanan o pinagsantos sa simbahan. O Ginoo, sa among paghalad niining mga gasa, diha sa imong altar, uban ang pagsalig o paghigugma, hinua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi o pinaagi niini Eucharistia, pasayloa ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaha kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, amay o matarang kayo na magpasalamat kami kanimong kanunay o sa tanan dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, o imong gisilutan tungod sa katarungan, o imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ug usa ang tanan nga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagday, diuyon usab kami sa tanan ng mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong mayhulong na himaya, diha sa paawit sa pagday sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahikasan. Dahil doon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahikasan. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuluran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya upan, masalamat kanimo, nipikas o nihatag ni ngadto sa iyong mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, ipasalamat kanino pag-usap. Mihatag ni ngadto siya mga tinunan o piingon, dawata kini o Panginoon ka mga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhaka kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik. Aron paghandog sa kamatayon pagkabanaw ni Jesu Kristo, nagkamalan kami kanimo amahan, niinigpan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, namayan ang matubang o mualagad kanimo. Himuang kami ng manlawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga religyoso, mga aktibo na dalaga sa simbahan. Hinumdumi usab ang among maigsoon na nangamatay. Malaumon ang mabanaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadka silang tanan sa magsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluy kaming tanan, aniya nagsimba dinhi. Himuha kami kamayan ang makaambit sa kinabuhing tunhay. Apil na usab ang among mga igsunan na nagsimba diha sa online ng mga misa. Uban ni Maria, ang inahang maulay sa Diyos. Uban kang San Jose, ang iyang putlik mabana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Palunsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw madayron, o ang ikaw himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kanina, uban kaniya, o diha kaniya, ihatag na kanimo magagagawang amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumong ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsambit sa tulangin itong amahan, atong gamiton ng mga pulong ni Jesu Kristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdayag ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, makuman ang imong pagtuot, dinhi sa yuta na imong suramin. Ang kalan mo namo sa makag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon na nagpasaylo kami sa mga nakasala namo. Dili mo kami tudyan sa pagsulay, tinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, katagi kami sa kalinaw ng inyong panahon na tinabangan sa inyong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunobos. Ginoong Jesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibog sa imong kabubuton, katagi kami sa imong kalinaw at kahiusa, ikaw ang buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaha kaninyong tanan. Ipaambit na ito karon ng timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluliti kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluliti kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan na gidapit alang sa iyang santos na bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ako, matuod ka anaa sa labing malaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang utang, o natinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sa dili man di ka madawat karon sa paaging sakramental, umalik ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanong mga paagi. Gihamog ko ikaw, o gihiusa ang akong ginatibukang kaugalingon, diha kanimo. Ayaw itutot na mahimulat ako kanimo,
Mag-ampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas o dugo sa imong anak, ug dadka kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasilungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi usab sa among kinabuhi. Aron makasunod kami sa imong kingharian, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos, among mamahal, isampit kami kanimo ni panahon sa among panginahanglan, maunta mapanaligdan mo kami batok ni COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o may takod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyuko kami sa iyong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuod sa kinahiyan ni mga virus o sa pagpakal sa dugang pagkuyanak niini. Giyahi ang mga kamot o lagdari ang mga mahuna sa mga batid sa medisina na magpalima unta sila sa mga sakito inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabagi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pagkamuhanan o mga pribadong ahensya na nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyong usab kami kanila ang takdan sa maong sakit, manghimalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipamayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug kahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Usa sa mga nindot nga gasa ato nadawat karon mao ang kaputli na Dios nun. Divine purity. Nga lang yung buhaton, kamao kita muhatag, unsay para sa kalibutan, yung muhatag sa ta, unsay iya sa Dios. Nga mao ang atong putli na kalat. So, salamat sa inyong kabuutan. Salamat sa pagpadayon sa pag-alad na sa Ginoo sa atong mga pamamuyo. Niya, padayon ang matawag sa pagkaisunan sa pag-ampo kanunay, aron mabalik yun sa normal ang atong pag-saulog sa misa mga labing-daling panahon. Ang Ginoo ana kaninyo. O manalangin ka nato ang Diyos mga gagawin sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Ato na tihalal ang misa, padayon nato din pinaagis pagpalambot sa tugma, kalinaw o panagdait ni Kristo.